Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon diha ni Kristo, malipayong Pasko sa tanan. Karon mao ang Domingo sa Pasko, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Si Kristo buhi. Si Kristo nagmadaogon. Siya namatay apan nabanhaw, ug wala nay gahom diha kaniya ang kamatayon. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo maoy katumanan sa tanang panaad sa Dios diha sa kasulatan. Kini mauusab ang bugtong kahulugan sa atong kinabuhi, pagtuo. Si San Pablo nagpamatuod niini sa pag-ingon. Kung wala pa mabanhaw si Kristo, walay kapuslanan ang among pagwali ug walay kapuslanan usab ang inyong pagtuo. Apan tinuod gayod nga nabanhaw si Kristo. Tinuod gayod nga buhi ang atong Ginoo. Busa uban sa tumang kalipay ug sa walay kamatayong paglaom, ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong mga kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o sa atong mga kaigsuonan na persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Mga igsuon, kita magsaulog sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Happy Easter kaninyong tanan. Happy Easter. Mga igsuon, atong sa ulugon kining pagkabanhaw sa atong Ginoo, una sa tanan pinaagi sa pagbag-o sa atong mga panaad sa atong bunyag o pagbag-o nato sa atong Kristohanong pagtuo. Pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag
aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-uhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus-agi sa likway nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. Og sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. Og sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria Berhen, gilansang sa krus na matay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatawo, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya.
magampo kita. O Dios nga karong adlaw, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab, alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo nangamuyo kami, nga nagsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbago diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipapatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga pinili sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita, ngadto sa katawhan, ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot may tungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya, pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Kamot sa Ginoo, mibayaw uban sa gahom,
Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw dili ako mamatay, kon dili mabuhi og isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini, at tubangan sa atong mga mata. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi, mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo, uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko maghalad og mga pagdayig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol og bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami intawon kaluy-i. Amen. Alleluia. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro og ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiritso siya ngadto sa lubnganan. Og nakita niya didto ang panapton nga lino og ang panapton nga giputo sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya katong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Happy Easter kaninyong tanan. Happy Easter. Mga igsuon, unsa may dulot niining maong pagbati sa inyong mga kasing-kasing. Aduna ba'y epekto ang pag-ingon nato og Happy Easter? Naabay natandog sulod kanato, aduna ba'y kalipay nga misulod sa atong mga kasing-kasing. Mga igsuon, makaingon kita nga kini very historical na adlaw sa pagkabanhaw. Nganuman, kay sulod sa taas kay nga panahon, sa kadaghan natong pagsaulog sa pagkabanhaw sa Dios, kini mao ang pagkabanhaw diin ang presyo sa gasolina sobra gatos. Buot pasabot mga igsuon, mao kini ang punto sa atong tawhanong panaw, diin mahal kaayo ang palaliton. Og tungod kay mahal kayo ang mga palaliton, lisod ang kinabuhi. Kay kung mumahal ang gasolina, mahal ang bugas, mahal ang manok, mahal ang isda, mahal ang karne, mahal tanan mga igsuon. Buot pasabot, taliwala sa pagsaulog nato sa pagkabanhaw sa Dios, anaa ang atong tawhanong kasinatian sa kalisdanan mga igsuon. Mao ang atong pangutana, unsa may pagbati, matag ingon nato og Happy Easter. Unsa man ang atong gibati karon niining atong pagsaulog sa pagkabanhaw sa Dios. Mga igsuon, atong hinumduman nga kining pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoo will always tell us one important thing, ug mao kini: God has the last say. Ang Ginoo ang adunay katapusang pulong mga igsuon. Ang Ginoo magmadaugon, ang Ginoo matinud-anon, ang Ginoo mahimong malampuson taliwala sa kangit-ngit sa atong kasinatian. Maong mga igsuon,
murag nindot nga dili lang malipayong pagkabanhaw or Happy Easter ang atong greeting sa usag-usa, kundili ang atong greeting mga igsuon, malaumon nga pagkabanhaw sa usag-usa. Dili lamang kalipay, kay kung malipay ta karon mura og dili subay sa panahon, tungod sa kalisod sa atong kahimtang. Apan kung dili man kita makabati og kalipay, at least mutubo ang paglaom sulod kanato. Maong malaumon nga pagkabanhaw kaninyong tanan. Ang Ginoo magpabiling madaugon taliwala ni ining tanan. Dili katong mga presidente sa laing nasod nga nagpakaaron ingnon nga Dios. Dili katong mga gamhanan sa atong katilingban nga walay pagpakabana sa atong kahimtang. Ang Ginoo matinud-anon ug magmadaugon mga igsuon. Maong ang panawagan kanatong tanan niining pagkabanhaw mga igsuon nga dili lang nato bation ang paglaom, kundili kita mismo mga igsuon mo decide manaad sa Dios, ako mamahimong timaan sa paglaom sa pagkabanhaw. Ako mahimong timaan sa paglaom sa pagkabanhaw taliwala sa akong pamilya, sa akong katilingban ug sa atong simbahan. Unsa may pasabot niining maong panaad mga igsuon nga kita sa tanang panahon maningkamot nga mudapig sa kinabuhi sa Dios. Nga kita sa tanang panahon mudapig sa atong pagtuo nga magmadaugon ang Dios. Maong atong pamalandungan mga igsuon, ang atong pulong ba nga isulti mo salamin ba sa kinabuhi sa Dios? Ang atong ipang-share sa Facebook, ang atong gilantaw sa TikTok, salamin ba sa kinabuhi sa Dios? Maghatag bag kalipay o paglaom, maghatag bag kinabuhi ngadto sa uban. Ang ato bang ginasulti, ginabuhat adlaw-adlaw, musalamin ba sa pagkabanhaw sa atong Dios? Mga igsuon, mao kini ang atong ampuan, mao kini ang atong pamalandungan, ug mao kini ang atong paningkamutan nga mapuy-an. Malaumong pagkabanhaw kaninyong tanan. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios. Kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi.
Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, tolikog apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghimo sa mga babayi nga unang mga saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita moingon, himua kaming saksi sa pagkabanhaw Ginoo. Nga ang simbahan maghatag unta og dugang pagtagad sa mga kababayan diha sa ilang papel sa pagpangalagad sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga linamdagan sa kahayag sa nabanhawng Kristo, mahunong naunta ang korupsyon sa gobyerno. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pakighinagbo sa nabanhawng Ginoo dinhi sa Eucharistia, isangyaw unta nato ang iyang presensya diha sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong nangamatay makadungog na unta sa timbayan ni Kristo nga nag-ingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Magampo kita sa Ginoo. Kaming saksi sa pagkabanhaw. Dili unta kami mahadlok amahan sa pagsaksi sa kamatuuran, kundili magsangyaw unta kami sa pagkabanhaw ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako og inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa, nining among pagsadya sa makalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o, pagkatawo og naalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlawa, nga mahimayaon kanus as si Kristo gihalad, nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gadikaw, Amahan, o giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo, sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, midayig, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midayig. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini. Kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyog alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo. Nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimut-i pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayo nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Jose, ni San Vicente ug sa tanang mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among obispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Nagala mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Maawa
Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa kalinaw ug pakigiusa uban sa mga kabus. Langitnong Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo nining panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa makabus ug huyang. Kung pailob ang mga nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga grasya, uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdaygo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbes kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong Matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon. Likayan namo ang liman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ng imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo, o ginaot nga si Maria, Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton, langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kanyon Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.
Tapos na ang misa. Dada ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.